For today's video na karon sa simbahan managkot ta magpasalamat sa Senior Santo Niño nga hinaut unta maayo lang ang pagbalik ni Gabina dito sa US. Mao ni karon ang dagway ni Gabina nga muhay nagyud sa ako ang video. Sa una kay mutago karon smile nagyud kayo siya. Nagpaduol mi sa altar guys. So mao ni atubangan sa altar sa Senior Santo Niño. Nahuman na magpray ani nga time. So magpicture tao. Di ba smile nagyud kayo sa una madlok jud ni siya camera, di ba ka sa iyang buhok nga straight no? Kamirang duha di ay ani nga time kaya nga akong anak dito nagpa-adjust siya sa iyahang braces. So kani nga time nangaon na pero naglibog siya sa iyahang kaunon kay gi-allergy siya. Perti niyahang ubo kay nagpataka man og kaon og kasagtan awa wa na hinuon nakakaon sa iyahang gustong kaunon. Ilang taas kasi na dito short. Ha? Short. Ilang tubig gamay ba? Mawawa ba niya kung inom kag tubig, di ba? Gamay. Mao to iyahang tingog pero gusto pa jud siya mo kaon og shrimp guys. Mao to akong reaction. Gusto na ko siya paimnon og tubig kay lain man jud kaayo iyahang tingog guys, napagaw sa sige ubo. Ay, grabe jud kayo yang ubo. Bisag lain paminaw ni Gabina, naka-decide jud siya nga palitan og cellphone si Mama Liling. Hapit na mo surrender ang cellphone, dili na mataraw og charge, dali ra kay malubat. Unya kanis Mama Liling kay hilig man kayo ni kanabang mag reels siya, kanang moingon siya. Hi, kumusta ang ating mga buhay-buhay dyan? Mao na ni guys namili na unya naa dayon na pilian sa Mama Liling. Sumuning dagway ni Mama Liling, lipay kayo siya tanawa ra gud. Excited na jud kayo ni Mama Liling mag-ingon niya. Hi mga karels, kumusta ang ating mga buhay-buhay dyan? Naliwat ba yakuanin Mama Liling? Vlogger sad ba yan ni Mama Liling? Ay, mauna lang jud ni iyang gikalingawan kung muadto siyag bantayan. Kaya iyang bang videohan ang iyang mga tanom, hilig manggod ni siyag tanom. Pero ang problema lang ani kay kung ari na siya sa Cebu ang iyang tanom mga wagtang. Kanang mahurot ba ang mga dahon sa kamunggay, kanang mga unsa pa na diha nga mga tanom kay hilig kay ni siya. Kay ganahan ni siya mukaon og tanon. Inig abot dito ay hurot, magsugod na sad na siyag tanom guys. Kay para naa na sad siya laing kaunon. Mao na ni guys nahuman na migpalit. Unya halipay na kay Mama Liling, mao na iyang dagway kay naa na siya bagong cellphone. Salamat kayo sa sponsor kay bago na ang cellphone ni Mama Liling. Happy na guys si Mama Liling guys. Nindot na kayang pahiyom sa iyang bagong cellphone. Iya na sad ni kanang studyhan kay dili man sadla dayo ni siya makamao kay makalimot naman na siya. Kay lahi naman sad to kay lagi ingon siya bag-o daw. Daw ni baka daw kay palitag buwaan. Nalipay. Lipay kaya na. Retire na yung cellphone. Grabe ka to eh. Grabe mo kayo yung cellphone ma? Uy, pasinta na. Kana, lamina. Kana, sangyo, lami. Oh, bro, allergy. Pero allergy man. Allergy. Di jud na lami. No. Ano na lang, no? Sisling. Na. Nang lakaw na lang mi guys kay allergy lagi siya. Ingon pa si Gabina sus naa kuno siya kwarta pero dili na sadya kakaon. Sa una daw nga walay kwarta pwede siya kakaon bitaw guys sa una mga estudyante pa mi kana ganing ganahan mi mukaon og Jollibee ay dili na lang mi mangaon manguli na lang mi magpalit na lang mig isda o daghan pa among maluto. Mao ni ang Radisson Blue. Yang gibantayan nga mo close. Taas kayo mi diri na mi sa rooftop. Mga ka-reels, sige din mga ka-reels. Kumusta buhay-buhay mga ka-reels? Smile ni Mama Liling mga ka-reels. Kumusta ang buhay-buhay? Ang kalibutan. Sino din ma? Ang mga ka-reels ba? Pag-video na din mga ka-reels. Dako bigay sa kalibutan sa? Oo, ikaw dito gud kagikan sa lain. Yato ka sa laing planeta. Layo kayo imong
kuanan good gilak. Sana siya giluparan. Nata sa rooftop. Picture ati ana ba selfie? Naabot na mi guys sa balay. Nagbanding ang iyaan si Tia Bibi ug si Carmel Sky. Gi-interview ang iyaan guys. So gipakita siya sa picture sa anak sa Yabana na may anak iyang bana. So mao na niya wala daw siya kahibalo. Kani silang duha si Carmel Sky ug iyaang auntie magstoryahay ni sila sa cellphone pero kay lahi lang ang istoryahan nila. So, time na gyud nga mobalik siya, mularga na siya padung sa US. Amo gihatod ni sa kong bana, si Mama Liling ug si Ate. Timing jud kaayo si Ate Maymay nga wala siya klase ani nga time. So, kani siya guys, padung na ni sa airport guys. Mao ni ang kinataasan nga bridge from Cebu to Cordova para ba dili mi ma-traffic. Hapit na jud ka maabot man ang bebe. Ha? Hapit na jud. Hapit na mo sakay na sad ka. Wala na lang ka oras. Kato ba dito ba ma kadang center naman ay tabangi si Auntie May kaning gamay dalha. Yato na mo sila ni mama muling ko dito. At kuyog dito ma kay mo at may kuyog dito. Padayoy ka parkingan, puno-puno. I-picture na. Kadit sa kay na. Iya sa i-check-in ang iyang mga gamit guys unya mo gawas ra siya balik kay taas pa man ang time. Nay, oh, eroplano oh. Ali picturean ta mo dito oh. Kanay na ay ka lang. Ngano gagianan ra man to ma? Wa na sugod na og ka mingaw si Mama Liling guys. Kani nga time nagpaabot mi ni gabi na kay naa pa man siya sa sulod. Ningon man siya, wat ako ha, kay mugawas pa ko balik. So, mao ni guys, nang lingkod o sa mi, paabot sa time, Ate Maymay. Ate Maymay. Mag-video na daw mi guys, kay mulakaw na lagi gyud siya. Mao na ni ang time, kay hurot na jud ang time sa among pag picture. Ito na siya. Ito na si Auntie Sky. Magkita mo dako na sa ate. Nyama? Ito na si Auntie. Oh, diyan na siyang upuan. Diretso na siya. Ito na siya.